Taking. Sigo kayo guys ba? Kung sa panday pa, sigo plus sigo equals kang sa mga welder na 1 tak 1 tons ato kay di kuan na ta welding ra niya to 1 tak tagak sa morning yan to guys kuyawan nga to balik dari andar guys. Yo, what's up mga guys, welcome back to my channel nga pinubre ra nga vlogger nga West Wildo kadawat sa YouTube. Inyo suportahan makadawat na ni. Dito guys, nako rin hapit ko ning lipon-lipon kay nagpasirit biyahe ta niya kay hiot ta kinahanglan to hapit og lipon pasirit. So kurang usaron guys kaya kung mga kauban ang larga sa Mindanao narito na sila trabaho sa umbrahan sa Mindanao para usa bilin dire. So pagaway sa gamay dire kay nangihi lagi ta. Ako ang motor guys kita mo ano klaro ba guys? Oh mo ni headlight sa motor bagko ba usog. Trabaho ulit na Maria to ang buwan magabi matog tiban sa bata buwan sa unsay mga hukon sa balay mata mag sa susad para trabaho pag na itong trabaho siling balik-balik wala kay suroy-suroy mo ni guys kita wala guys light original ya kita sa lapo-lapo guys kaya ito ko. A few moments later. Yo, what's up mga popring guys. So na ko rin guys ganihara ko naabot so nagsuko na ko kuan time check na to kaya alas 11 na. So muna akong itrabaho rin guys so nagkuan ako nang ibutang ano kuan kita mo na tubo akong ibutang kay wala na yung gulbar so medyo tag mga tubo diya speed pilit kaya akong ibutang diya kaya para kumali na tuwang gulbar so guys tanaw guys murag tinuyo pagkuhan lang ani kuwang pag taking sigo kayo guys ba kung sa panday pa sigo plus sigo equals kang sa mga welder na 1 tak 1 tons ato kay di kuan na ta welding ra niya to 1 tak tagak sa morning yan ton guys kuyawan yan ton kulit na maring andar guys kunin nato mga gamit guys barina atong kuan so ang sunod na ni taking ni punta na ito wire mesh or matting ni kuwangan na siya napa dito kauman na ni guys aton sa ko sa kuan sa tubig sa gawas MCWD wagas kadyot wagtang na yun kuwang trabaho ni human dili na sa ana ra simple guys bahalag kay ako ra usa guys basta nala ko human kung di magani mahuman basta kay matrabaho gid diba guys magtaking sugod guys para mabutangan na to og mating. So okay guys manatag taking guys manatag taking 1 tak tagak so maniud to takay
Time check sa tabi. Asa mang orasan na ni Dapita? Uy. Ito so guys. So, miss na kulang. Ay, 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 ay. Ay, tubig. Ayun to. Bilis mengunggos eh. Tubig. Tubig. De Buenas. Giles. Malasa may tubig. Ito sa hog-hog. Piso. Relax na guys. Dog ka sa aircon. A few moments later. Yo, what's up mga pobre guys? Bye auto niyo dia. Bye auto. Laon na naman day. So di ko na dili sa ipa tao dagwan. Kaning wireless. Nahon sa kuno ang water line. Nawag ang engineer. May paunang yun. So, ato ta guys. Puson sa nato ni ang ato ang welding machine. Render o uban pang malang mananap. O, diba? So, ipton ta ni. Ay, water line tayo maguna guys. Yo, what's up mga kapobre. Sa mag-off ta diri ko sa ako pagpun. So kaning metro hamon ni balhin dito. Muna nagbutang tag-abang. So ato ning i-off para maagas dito. Para mo testing kung leaking to atong ipagtaon.
Right. Atong tanaw dito. Layo kay na ilang meter sa una. Karon gipadulan. Set. Waray leking. Waray leking dia. Sus, wa gid leking dia. Sakto gyud kayo. Natsambahan. Dahil mo lagi kuha dito. Ako nagiyon dito balik. Aw. Og makuha na to nila ang kuan. Gusto mo kuha na ito? Dili oy. Taga MC mo kuha na, watay labot ang nagkwintador. Kuhaon to nila, puli na to diha. Okay. Potlo na ni dire, butang na ning stopper. Oh, bilay ari ko dito sa dito doon. Oh. Mao na siya guys, oh. Og makuha na to dito ang kuan. Metro. Potlo ni dire, nya butang nag stopper para kanino siya largo dito. Diba guys? Okay kayo. Ublihan ko na itong suway ni masirit to ni tubig ni. Lolo, yung tubig yun yun. Oh, buhang oy. Okay kayo. Ang atong inildingan diha, wala leaking. Nah, report. Inilding na ba ni? Mantinil mo mas tubo nga kuan. Okay kayo, legit. Mag-ipos ko kung wire. Okay, daog. Ipos ko sa wire. Grabe si muta guys. So muna mauna ako ang trabaho ron guys ha. Ako ang mating o panahuman. Ako ang pangtiwasonon. So dila ko tason guys, ako ang vlog guys. Salamat guys sa inyo ang pagtanaw niya. Shout out po sa nang nag-comment sa ako ang unang video. Nila ni Kuan. Wa na ko kasag-okin sa ako lang butang sa screen. So salamat kayo nakutason kay kapoy ni kay edit gamay patag memory atong cellphone patay tani. Sama-tama God bless.